In our room, ayan, iyan lang, 6 pieces. Yeah. Yan, Yan sa 6 bumag. pieces. 6 pieces. pieces. Oh. Ang ganda ng mga niya. Oh. Sabi ko Yan, ang sambuyang room. Pero mamaya, ito, tanggalan man yan sambuyang bike na yan. Mountain bike pa. Yan. Ang balon mi garopang pirang aldaw. Gawin, ako peno. Dapat, style mo na kaya. Oh, baili na, Gloria. Pastora. Oh, sige na. Pastora. Masap na, amay-amay pa. Yo, pabalik yo. Kuya na ako. Nasa buhok. Sinangyan na ni. Candidate number 1. Secretary ko. Candidate number 2. Kabilao. Candidate number 2. Minaram dito. Siya si Valencia. Candidate number 3. Kabilao. Ano na? Oh, nagtakasan Pilipi. San Kalate. Ay, susigilin mo kanhe. San Piliping Mapaghin. Oo. Numero 27. Babaeng Mapaghin. Diba na Magyan. Magayong. Pag nagtaob yan sa imong yung pagdayan. Ganda. Ang ating Sa imong sinumang pag nagtaob yan, pagdawan. Mula na, di ka dyan parang joke. Parang i-step nung na kumamail, makulit. Gurang.
number 1. Ganun yung tamin ko, from Surabaya. Ang dinner. Ay, taglo. Mangurol ka muna. My fried chicken, my longganisa, my giniling, may cake pa, may biko pa, ang plato ko. Nasa terrace na kami. Oh, ayan. Oh, ayan. Oh, yan. Oh. Yan. Oh. Oh. TikTok na. Oh, TikTok na. Laylay na sa nalagay. Lay na sa dan. Ayan, mga TikTok ka, mga rang-rang. Loili nga na si Kikay, tama TikTok na. Dali na. Dali Kikay, dali. Tan. Ta-da-da-da-da-da. Oh, ilan si Mama El, oh. Oh. Ah, yan, mga lubot na lang, oh, mga lubot na lang. Gabos yan may kaluson, ha? Gabos yan may kaluson.